Shout out sa mga bana daog og asawa. Kana inyong asawa kusog kay manugo. Nya di ka musugot magsuko-suko. Aw, klaro kay nang daog-daog na siya. Nya kana inyong asawa manarbaho mo. Nya kamo pa'y palutuon, pahugason sa plato. Aw, klaro kay nang daog-daog. Sabi na kana inyong asawa mananghid mo mulag sa inyong silingan. Di, di mo sugot. Aw, klaro kay nang daog-daog siya, ah, par. Labi na kaninyong asawa. Mauli mo, yahubog. Yakasabaan mo. Aw, kana, daog-daog na siya, par. Kaya labi na kaninyong asawa, inig tungang gabi, muhangyo. Ya, maluya mo nung anak, par. Klaro ka na siya daog-daog, par. Pa, bukaon ka, sayo sa buntag, kay kay palungagon. Nya, naluya man ka na, par. Aw, klaro ka na siya daog-daog, par. Para makabawas mo, par. Nay solusyon na na mga par. Yes! Hubuan na inyong brief. Gisulob-sulob sa usa ka semana. Nya. Yummy! Ituslo sa kape, par. Diha na mo Oh makabawas mga my par. Naa naman lagi ka Maora na diha. yung solusyon, Dala mga pang par. laba oh. Daghan kay labhan, sige kag video-video din na. Kaya Panglaba na. Laba. kani, par, klaro na sa kanya siya daog par.